Yamaha. Pamaot-maot tarnig tag-iya. Pero once kini tag-iya mahigugma. Pagkatoy-toy, mutila ni gikan sa ulo, abot lapa-lapa. Whoops! Bahala na gulay digo-digo ang tag-iya. Basta ikaw, always ra kang ginadigo, dire. Bahala na gulay shampoo-shampoo ang tag-iyag na ni Maho na. Basta ikaw, matik. Naakay pang shampoo, dire, napita. Sunsilk ba? Baka naman. Rasa na nagkawan sa tirada. Para sa mga sinaw at kalengkuranan. Sa mga chika bebe dire napita. Bahala na ginagutom ang tag-iya. Ugway kwarta-kwarta. Basta ikaw, always kang full tank sa gasolina. Ug bahala na wala chinilas ang tag-iya. Basta ang imong ligid. Matek. Baga ra kaayo dire napita. Sa wakas, nahuma na jud kang hugas. Ay! Trapo version. Kasinaw na. Mio 125 Yamaha. Pamaot-maot tarnig tag-iya. Pero once kini tag-iya mahigugma. Pagkatoy-toy, mutila ni gikan sa ulo, abot lapa-lapa. Pre! Ay, pre! Asam ka gikan, pre? Dito! Yan ay kanal, pre! Ay, pre, alalay, pre! Kagikan dahil? Dito, sa kanto. Ngunsan ka? Tanawa ko na akong porma, pre, oh, gadulaw, basket. Nya, daw? Patas, pre. Ano napatas pila score dahil? Ang score sa kalaban, Gis, ako asing ko, magdaog mig 12. Nya, anong napatas mo na? Akong gisiko ang kontra, akong gisil-sil ba? Na-injury, wala kadula. No, imo man sa gisiko? Alangan, logi man ko sa diskarte. Magatoy-toy. Maugan eh. By the way, pre, unsa may mo style dire? Awara ko, tambay ra. Tama, di ako ibaon dire. Halakan ni! Abre, pre. Basic. Lah, gahi agotin ni mo, pre, mo, pre, magbutilya. Basta kit na lagi mo. Tagaya, pre. Saan pagtagay? Anong ano, baso? Yawas basor eh, mo ginahanglan, dara o. Kuya, wag baso pinitaka man. Ako ni. Lah, iawag ilabagan man. Ana, may basta taga-tulo ka rin. Di gina ni musikan, kinahanglan na po sa tiyan. Unsa di ka? Ni mo na pa no. Sige na, pre! Lah, Balik ka ng baso, eh. ana gina, pre. Basta napay basa ang baso sa kulapo, dapat ilokon gina nimo. Tagay. The way, pre, asa itong amigong boss Anthony Day, wala ko kita lagi. Aw, kato, ilas nung kitong buwan. Sikat nga, na sa motor. Borit na ito yung motor. Na, ay, mami yo. Buang nga, god. Hilas na kayo, di na mamansin. Agin lang diri, oh. Ay, nana, oh. Eh, atangan ta ni, pre. Pre! Pre. Saan na eh? Pita dire, pre. Ay, alam pre, naama ko yung atong dito pre, kadali ko pre. Lasa, gini ba motor? Ako sa baling ko sa ba? Ano lagi ko? Dali, ako yung gitalian dito pre. Kadali lang, god. Sige. Ay, sus. Pre, alin na pre! Lingkod, pre. Tagay si pare. Sama ni. Masa, pre, oh. Pwede ko mainom pre. Ako hindi makamo-inom. Maugali. Basta di lagi ko mainom lagi. Nagasunod ako sa palisi karon nga, if you drive, don't drink. If you drink, don't drive. Sige na, pre, gamay na kayo na, pre. Abi, kalaylay na kayo. Grabe, puno unani. Ay, sige na lang ah. Di naman ako mainom pre. Nakaram mo rin na magila sila sa paduga ba? By the way, pre, bako na yung motor, pre? Aka na?
unang motor ay ako nang gikasan sa kasa. Sikan owner na ko ana. Di din ni brand new. Kanhan na di ay. Sikanhan ba oy? First brand new na oy, first owner ang kasa tapos akong gipalit. No, sikan owner ko noon sa dimo. Pwede ta kahula man na pre. Testing ba? Bugan ni pre ako sunod pre. Grabe manghulam di ko oy. Buang inyo pala ng binuangan. Mangihi sa ko pre ay. Pre. Kaning kahilasan yung tawanan ron. Baso pre. Tagay pre. Sige. Nana pre. Pre, mula ka sa ko pre. Shut up pre. Panglas ba panglas? Mula ka nung tako pre. Panglas na lang oh. Sige, basta niguman na mula ka na ko ha. Oh. Sige. Sige, arok yun. Pre. Murag ulit lang sa tingari ko pre. Sige lakat na pre. Ang yawi. Uyaw. Ako drive. Sige. Ina pre, sakay na pre. Saan na to ni pre? Ibangking ta ni pre. Sige ba? Pre, gulit pre, kay bangking na ni. Saan na to motor gaw? Bahala itong motora to. Nakuar ba itong damage sir ba? Importante, buhi ta. Huwag bitaw ka matang tagiya. Tara! By the way, pre, asan itong amigo nga si Boss Anthony? Wali ko kita lagi. Ay kan. By the way, pre, asan itong amigo nga si Boss Anthony? Wali ko kita lagi. Aw kato. Ilasan nung gaitang tawana. Sikad nga nakamotor na siya. Borit na dito yung motor. Na aya mahaw miyaw. Awa ano ni. Kaya direk, Mio. Isyat sana gaw. Mi. Imong apo, imong mama, imong anak niyo ning siyat tagkulapo. Sige. Ayawa do na unsan kalag. Hubog na kagaw. O sa kasyat mabag. Sige. Sige, game.